How do you deal with unfairness and injustice? No? Mangutana ko niyo na, saan niyo pag-deal sa unfairness o injustices sa atong katilingban? Ilabi na sa pamilya, trabahoan, o sa katilingban in general. Kung itong tanawon mga igsuon, kita gusto ta nga fair ang tanan. Kana bang equal distribution? Pero unsaon man ang mga igsuon, nga naaman yung mga tao nga taas nato, napoy mga tao nga ubos po nato. No? Diha sa pagpanarbaho o diha sa katilimbang mga igsuon. Mga igsuon, the gospel for this Sunday, kinahanglan nga naatay konteksto. Kay maglibog man ta, nga naman tong nga ang gipatarbaho og alas 9 o gipatarbaho gasugod og alas 5, pariha ra magsweldo. Para kaninyo moingon siguro, that's unfair, Father. Why? Kay gasugod man og alas 9 tong usa, unya katuuban gasugod og alas 5 sa hapon, parihas ra magsweldo. Mga igsuon na ni Kristo at the time of the Jews, kani gitawag og landowner, mao ning siguro kung makabantay mo nangita siyang mga trabahanti patarbahon sa vineyard. It is because it's harvesting time. Ayang tanom is kung sa man ni kumintag vineyard, grapes, ubas, no? Unya, kung harvesting time, kinahanglan kay daghan man sa harveston, kinahanglan magdali siya intiro adlaw kay para dili sa maabtan nga madaot ang iyang mga tinanom. That is why all throughout the day, ang landowner sa maong vineyard, he will go out to the marketplace to look for those who are jobless. Kanang way gibuhat ba, idle, nga pwede niyang patarbahuon. Wala maigsuon, maong sige siya gawas, kay mangita siya nga mutabang yung pag-harvest sa iyang vineyard, no? Mamaigsoon ko na ni Kristo, kung ato ni itandi, no? Naginid akong kalambigitan sa atong Kristohanon nga pagpangalagan. Maigsoon, pananglitan diri sa simbahan, na magayuban gasugod og pagpangalagad sayo. Nayuban, PYM, na PYM man siguro ni atong mga choir, no? Gasugod og PYM, hantod ni dara nag-lay minister, hangtod ni sud sa Divine Mercy, hangtod nga daghang pundok ng giapilan. Sayo kaayo ang pagpangalagad sa simbahan, no? Karon, here comes a 60-year-old, I think 62, 63-year-old woman, duol siya, Father, gusto ko mangalagad isip lay minister. No? Kay retired naman siya, so musod siya sa pagka-lay minister. Ang pangutana mga igsuon, parihas lang ba ang madawat nga grasya sa usa ka tawo nga gasugod og sayo sa tawo nga gasugod og late na sa pagpangalagad sa simbahan? Pariha dili. Dili, pariha. Maingon siya ng uban, Pader, sus, ka-unfair. Dili, Pader, oy, ang uban gasugod og sayo. Tibuok kinabuhin la, Father. Gihalad sa Ginoo nila sa pagpangalagad sa simbahan. Kung matubang na siya sa Ginoo, Father, malangit gud na sa automatic, Pader. Katong gasugod nag-60, 70, 80 na, Pader, sa ilang pagpangalagad balik sa simbahan. Agoy, sa portahan na sa langit, Pader. Di ka dyan nakasud. Namura ka dyan, no? Maigsugan na ni Kristo, kung tanaw na to sa tema na to karong Sunday, God is generous. Sa Ebanghelyo, mga igsoon sa sambingay, ang katrabaho alas 9, pirting suko Nasuko sa agalon. Ang pangutana nga naman siya nasuko mo siyang muna-muna. Kaya nga naman, nangwinta siya. Pader, sir, amo, boss, gasugod ko og alas 9. Sweldoan ko nimo, parehas og sweldo atong gasugod og alas 5. Unfair kaayo. Kailangan dako ako Kailangan ang akong madawat doble. Kaya nga naman kahago-gugo. Mga igsuon, that's not the way of man. Kana pangunahuna bitaw sa Ginoo nga hatagan din niya patas ang tanan. Kaya nga naman maigsuon, ang uban nga nagsugod na uban nagasugod og sayo sa pagpangalagad, pero na uban ang kinabuhi wala mabag-o. Ang uban nga nagasugod og dugay diha sa pagpangalagad sa simbahan, kinasing-kasing man po ng uban. Mana maigsoon magdepende di ay sa kasing-kasing, no? Mana maigsoon ay numdum ko, giingnan ako kung mama,
pagliminister. Ako mama makay na mas duli. Ba na nitanaw siguro siya ron duli niyan. Ingon siya nga, uy, mura di dyan na mahimo kay kanang guwan, napay paskwilahan mo, trabaho pa ko kay nga man mo ko na daghan ka adyo og rason. Kaya nga naman, di man po nato ikapugos nga mo ingon ta nga kinahanglan ipugos kay itong mga lagat ka gahinig yun o panahon. Kailangan mo nahinumdum ko sa Ecclesiastes, nagingon, there is time for everything. A time to love, a time to serve, a time to cry, no? Manawin ko nga bitaw, no? Kung makabantay ta sa atong mga nangalagad sa simbahan, idaran, no? Ngano man, Father, nahuman lagi ko paskwila sa kong mga anak, Father, engineer, architect, doktor na sila, Father. Karon, Father, naara ko sa balay. Unya karon, Father, pagmata na ko one day, Father. Hala, ngura bang jug niingon ang Ginoo nako, Father, mga lagad ko sa simbahan. Nisuod ko, Father, pagkali-minister. Karon, gamay rabe grasya nga madawat ni nanay, dili. Di same ba gihapon sa nagsugod og sayo? Dili. God is very generous. God is merciful. Mana maigsuon, the same maura gihapon. Mana maigsuon, the invitation for us today, it's never too late to serve the Lord. Dili gyud mo ingon nga, uy, too late na ko, uwahin ako kaayo, di na lamang ko, magpuyo na ko sa balay, magkunkuan ako dito. Adi na jud pwede kay sus buon sa nabang tawo nga asa ba manangga tiguang naman nga kuan kay pun mo adto gyud simbahan bisa kay bawo na si siyang. No, you cannot say that. Kaya ang grasya nga madawat nimo susama sa nadawat nimo sa sayupod na nga nagsugod sa pagpangalagad. Mana maigsugon na ni Kristo, this is an invitation for us, no? The same po is pagpanarbaho. May uban ka trabaho mo ingon, sa bato mong busi nga ako dugay na ko diri ang trabaho. Adto manon maminaw atong baguhan pa man. Why? Wala ba tay katungod nga maminaw sa tanan? No? Man maigsuon ni Kristo, nindot kayo ng pamalandungan maigsuon. Today, the message of the gospel, it's never too late to serve the Lord. Man maigsuon ni Santos nga Misa, we ask for that grace. Lord, give us the grace to continue serving you heartily, no? And to be able to reach that goal, to be able to reach the salvation they prepared for us. Wala may igsoon, ayaw ninyo kalimti. Wala kung na mo ingon ninyo, sa mga kagalingon mo, ipigampo ni mo, hala, mura magadyo ko gitawag sa pagkamadri, pagkapari, pagka-appeal sa choir, pagka-minister. Hala, sanong sa tawag. Sanong sa tawag. Why? God is calling you to work in His vineyard. And always remember, it's never too late to serve the Lord. Amen.